Ay, gwapo yung bulan, day. Na, full moon. O sa'yo tawag gani. Gwapo yung bulan, day. Sabi ko, hap mo na, makuanta, Dua ka bulan. sabi ka hap mo. Ay, nata, day. Ginamos! Ginamos, konsumo, nagisa si Day Silina. Gusto mo na ito ni for 1 year. Katuig na? Tuig ni. Pero isa ka kutsara sa isa ka semana? Okay, dagid man ka. Damihan na, Day. Uy, tood ba? Nag-comment ganyan, Day. Mapod. Naging issue. Grabe ng issue sa mga kalibutan. May issue na. Game mo na katabang. Kasi sige daw, sige kagluto. Oo nga na akong trabaho diri. Di mo ko pwede na. Doon mo ko saling siyahan na siya ang palutoon. Di ako yung muluto. Arte ba kong pagkaon. Ako, gusto ko magluto. Di man sige nasa kong luto. Okay, ang akong luto. Prito-prito. Prito. Nya. Magsigay mong mata. Ang ganahan niya, actually, si Inday, ganahan lagi siya gluto. Kalipay niya magluto. Ano ka na lang. Ano man? Ami ba kayo itong okra o? Tagtatibad, dagang kayo. Huh? Ano daw? Muna yung gusto magluto-luto. Ang naro. Lo! Nabukal lang na din eh. Mana? Oh, mauna mong sudan garon. Muna mong panihapon. Oh, di mo ka-relate. Di mo ka-relate kay inyong kinaon tosino. RH mo eh. RH! Si RH. Si RH. Pinta ko makaon day. Ah. Diyan. Mga ano ta? Nalihok po ka lamesa. Kisa may tiglihok ko, may laing tiglihok. Ako raman sa luto raman ang imuha. Luto raman gina imuha. O siya man di ay. Asay mong ice. Ang gani, mapalit kay garon. Hindi na kayo. Ako na rin magkun sa lamesa. Ako ang tuman, ako ang sugo. O siya man, mapalit ko guys. So ako ang mo. Ice. Oh, ano ba? Mag-coke na di. Mag-coke na siya, atik-atik. Oh, ang iyang sulti kay ipadayet ko niya. Saan ano ko pag-diet? Kasi sige, maglutog lami. Mugay nga ako gusto ako ang magluto kay Hello! mag-control na ko mo. Atay, manggagnaw ko eh. Day! Day, istorya sa ta. O, di ba? Gigotom ka? Atay mo na eh. Lakaw tayo, lakaw sa tayo guys. Ma'am, naray mo request ma'am. Dalay ko ng Diyos, kalami sa muwang. Ay, panihapon. Yanapag itong ginamos. Ayan ko sa Inday. Inday! Inday, I'm home, Inday. Ang buhay ko! Gwapa kayo siya nga nangandam sa mga panihapon, no? Lami, ba yung taon. Yung tawang ginamo. Woohoo! Oh, ginamos sa La Selina. Sa mga mag-order, ang isa kagarapon, barato lamang. Ang kaldiro ko, ang kaldiro ko. Huh? Ko ang kaldiro ba kan o? May pagkaso. Okay! Kayo! Woo! Okay kayo. Lord, salamat kay Lord sa imong grasya, Lord. Dagan kayong salamat, Lord, sa imong gihatag nga kinabuhi. Siyempre, sa imong gihatag nga grasya, no? Sa pagkatao ni Inday, Selena. Bantog nagdugay po ko diri kay tungod po sing mga napasalamat po ko. Plastic, manggagas ko ay. Hindi ay siyempre Kailan pasalamat ka? ko. Sa sigsaba, sa day, sigsaba sa ubagay. Ipakita nato ninyo. Salamat. Wow, pagkaon sa mga dato, mao kini mga higala. Day, mao na gid day. Salamat kay Inday. Ana, mo na imong kutsara sukad karon kay taba kay ka. Dahil nga sa ta? Nga sa ni guys. Ani. Kaya sa mga Ay, puro masulod sila din. hindi ra gud ug mo sa uy, na naman sa day lagi dia. Sure, sa blood eh. Oo na. Ugma, magtakiang na ka. But nga, kuha di kang kahoy rin para na kayo pang sungkod ugma ba? Wala, flashlighting mo ay. Makita ito mga katarat, anak. Ay, lamig kayo dayo. Salamat ay. Muna giningon, aman to aki stomach. Okra. Oh. Sa lamig, inom-inom mag-coke niyo.
Lipay ko day. Kapulo ka last ko kakaugingon ani day siguro mga kaningon ani o mga elementary pa mo siguro ko day. Ano ba? Kani ba kani gud mismo nga kuan ba. Kasi pamit mo ka og okra mana pero kani gud mismo nga pagkahanda day. Abo mo, try to eat kuan, simple na pagkaon. Makakuan pa ka. Diba maka budget ang tanan, healthy pa ka. Kanilang di healthy o pero lami siya. Ang ginamos. Coke pa jud. Muna healthy. Kamong kita. Alami aday. Abay mukbangir. Muna mukbangir. Overacting. Ano na dapat para convincing ba? Ba? Di ka magsuka? Di ko ganahan nga ito slow ang kuan sa suga. Ano? Ambot. Di ko ganahan nga nagsagol ang kuan suka og ang ginamos. Ilahi ni mo Siparit ni mo. Saan? Ito na ni mo yay. Kaon sa kagulay niya, suka. Ano siya? You know, when you Hindi na po na siya. combine the ginamos and the fried garlic, and then they just explode inside your mouth. It's melting. It melts, yeah. Feels like heaven. Feels so good. Feels so good. Yeah. Talking good. No fucking, just good.